Mangga nga Indian day to. Kung kahit apan dumawat, umay kay tuyon, libre. Hanga makuanti ka aduna. Ay gagaya, magti kami, pang kami agburas ti mangga. Hello! Buras kami! Palayan, nagado ni, makita yun. Oh, nagado, nagluluumda pa yan. Oh. Ito'y mangga, Indian. No kaya't yung dumawat apang kay lagtoy ni. Press na press nga bunga tingyan. Kitang puros kami da sa rukang me. Kita kay Jenen, neni, princess. Di kami, nagpidot kayo, sa rukang kami. Tani, nagluluumdan. Buray. Ay, nagadunga bunga na. Tad makanya ko lamilet, amdaman to panintet. Nagaw. Aan duwa-duwa tang mga lang. Laanin, na. Tina kabilag ti basket da, nagitiduwa nga alalay kong ubeng. Nagadugamin nga bunga na. Sana maluom da pa ito yun. Nagababa. Nagadupay ka greg ti sirok na ti kaadunan. May kayon, dumawat kayo libre. Hanga makuhaan ti kaadu nga bunga na, Indian. Sartakan nyo. Napnon. Ado ako. Tang ka bumabatod nito, nagadukot ka ka greg dan. Ano nakadok ni Baskito? Punwan. Ano Punwan nyo punwan nyo tapno makita da nga nagado. Ito'y ko pa ilang Toy, usabin. harukang, timangga. Tiginagaw, nagado nga rudin. Dahil pakita mo rin sa bunga na niya nagado. Hello, guys. Hello, nagado ni ang Ano kanya? naimay kayon, dumawat. Dahil piliyak da ginaluluom. So, hindi pa kita din na alayante. Oy. Ayun. Imanin. Tapay this one. Sine, Bel, alamig dito, maikat. Sine, may nagado. Nunak lang alalamdig dyan nga to, nagkakwadan. Karo, naganda nga. Anak, di ba na yan? Laumdan. May katuyan. Anak, di ba na yung mangga? Kanon mento da mamang. Bun. Kaya silang kanon. Ang kagmamatong. Siguro ko na. Ipakita mo ka dyan niya, mapangayayal kukwa. Nagado ni gida sinusol ni. Mangkalong di manggamin nula milet. May nagado. May isa lang nga sarukang, mapnon. Kunwan nyo lang sa baskitan, bauston. Putet. Mangga nga Indian day to. Apay. Sino kahit apan dumawat, umay kay tuyon, libre. Bagsindi nga kanipet. Hanga makuanti ka aduna. May kit. Dati na po ito umapanite dito gaw. Rome. Tek nagburas sa baban ni Tado. May mangga nga Indian, nagluluomdan ni Nak. Indian nga mangga jay, pakita jay niya. Na Indian nga na puros me, ado nga bunga na nga hamot nga maibos amin so nga
Dayti lang ti. Binuras me. Oh, pakit jayan kami. Pakit jayan. Oh. Hello. Bye-bye.